nahadlo ka, nabalaka ka, nalisang ka sa imo karon nga kinabuhi. Sutian ko ikaw, igsuon ko karon nga adlaw. Ang Ginoo naghatag kanato og pasalig. Ang Ginoo nagimbitar kanato nga magpabilin ta nga mosalig kana kaniya. And God invites us to be strong and trust in Him. Nganuman gusto ang Ginoo nga wala tay espiritu sa kahadlok. Kay nganuman ang iyang saad nagkapabilin sa balaan nga kasulata. In Isaiah 35 verse 4 nagsulti din na, we need to be strong and we need not to fear. Why? The Lord will save you. Ang pagluwas sa Ginoo kanimo igsuon ko daghan nga pamaagi. Luwason kaniya sa imong problema, luwason kaniya sa imong panginahanglan, luwason kaniya ang ampingan niya ang imong kinabuhi, ug luwason kaniya nga iyang andamon ang imong gayud nga ugma. Busa ayaw kahadlok, ayaw